Nagasari ka nga di mo kami pasagdan. Nagasari ka sa mga pulong mo. Nagasari ka kanamo, o Ginoo. Nagasari ka nga di mo kami biyaan. Nagasari ka nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Dios. Nagasali ka nga di mo kami biyaan. Nagasali ka nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Dios. Mahal naman ang tanang mga butang, at tanang pulong mo. O mga saan mo kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Dios. Nagasali ka sa imong mga katawhan. Nagasali ka nga di mo kami pasagdan. Nagasali ka sa mga pulong mo. Nagasali ka kanamo, o Ginoo. Nagasali ka nga di mo kami biyaan. Nagasali ka nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod
Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan makigsunan sa tanan nga mga tigpawinan din sa Shine FM 95.9 og sa ato nga Facebook Live. Hi, hello mga kaigsunan ko, stay tuned and stay blessed. Ini nga to nga programa ang maghatod kaniyo sa pulong sa Ginoo nga magtudlo kanato unsaon nga maandam ta sa pagbalik sa Ginoo. Mga kaigsunan ko, mga pinangga, padayon sa pagsunod. Ini nga mga buluhaton og sa mga buluhaton sa nagkadaiya nga mga pagwalay sa pulong sa Ginoo sa nakadaiya nga mga accounts, mga kaigsunan, ato ka ng subaybayan tungod kay kini magtudlo magiya kanato pag kinabuhi nga matarong. Okay, sa tanang kasunod og naminaw mga kaigsunan ko, maayong buntag kaninyong tanan og welcome diri sa atong nga programa Rise Up and Shine. Og sa tanan, ibutang lang inyo nga mga comments na mga kaigsunan, ang inyo nga mga messages kay itong natagaan og pagtagad and station lang mo kay sa ato nga pagpadayon ini nga mao nga buluhaton ini nga mao nga programa ihatod diha kaninyo ang mga mensahe nga mo'y maghatag kanato sa kaalam kay balo, dugang kaalam, dugang kay balo aron maandam ang tao sa pagbalik sa Ginoo. Ay magkabalaka kay tagara to pagtagad ang inyo nga mga mensahe apan sa dili pang tanan mga kaigsunan muhimo kita og mga pag-ampo. Amen ba? So sabay kita niini nga mao nga oras sugtak na sa kabuntagon. Amahan mo nga langit nun, salamat Lord ining oras sugtak na sa kabuntagon. Ikaw ang Dios nga among gituhuan, ikaw ang Dios nga among gisaligan. Nagtuo ko amahan nga naminaw ka, naglantaw ka kanamo karon ug nalipay ka sa imong makanakan nga naghimo sa mga maayo nga mga buhat. Lord, salamat kay ini nga mga takna sa kabuntagon. Dalaygon ka sa walay katapusan. Maghimo ka Lord og dagko mga milagro sa mga katawhan nga may gihimo usab nga dagko nga mga butang alang sa imuha nga kahimayaan. Lord, kini nga programa, kini nga live broadcast Ginoo sa radio og sa Facebook. Maghimo ka Lord og marka sa ilang kasing-kasing nga dili nila malimtan pulong nimo. Magiwagwag diri sa kahanginan aron maghatag og kahayag sa ilaha nga nangitngitan nga kinabuhi. Lord, salamat kayo. Amo mga kaigsunan kung aduna may sakit, balatian, problema, kalisod, nagtuo ko Ginoo nga mahimuon ka. Nadagko nga butang nga makahatag og kalipay sa tanan. Lord, ang imong pulong gamhanan, ang imong pulong kinabuhi, ang imong pulong kahayag sa among dalan. Akong ginatugyan o ginasalig kanimo ini nga kabuntagon sa tanan nga mga kapasturan, sa tanan nga mga nangalagad, sa tanan nga nagbuhat sa imuha nga kabubuton, panalangini sila, liguna sila Lord, ug makita pa nila, mas makita pa nila ang mga butang nga ngayon himuon aron mulambo kami sa among pagkakristohanon. Lord, tagay kami kaisog, tagay kami Ginog, dugang pangakadasig, pag sulti sa kamaturan, masuko man, may dili man sila malipay, di man sila mahimot Lord, apan among paningkamutan nga among masunod ang imong kabubuton. Mas pilion na mo Lord ang imuhang kapakanan kaysa amo. Dalaygon ka sa walay katapusan, tanang nagsunod, tanang naminaw, may kalinaw sa ilang nga dughan. Kining tanan akong giampo, pinagi si mga anak nga mga Jesus Kristo luwas kita magaingon. Amen og amen. Ay, hello mga kaigsunan, paki-share sa itong live ini nga kabuntagon atong paspasagbasa ang inyong mga messages kay base niya og mong lakaw na mo. Okay, dalaygon kay nga itong buhi nga Dios mga kaigsunan, apan sa dili pa day akong i-greet ang akong pinangga nga asawa nga nagsaulog karong adlaw sa iyahang nakalimot ko pila na edad. Basta kay yang adlaw dunga na siya nga birthday mga kaigsunan karon gyung adlaw December naman nun February 25, 2025 pod ha. Okay, so kung pinangga nga asawa wala diri ron, ako ra diri. Okay, salamat kayo ha. Blessed victorious birthday sa akong oskabok gyud asawa og di na pwede nga dungagan.
kay siya ra gyud ang gihatag sa Ginoo. Si Mrs. Aisa Butalid Makasaol. Okay, so muna sawa na ko nga butan gyud mga kaigsunan nga short story nga sa ministry wala siya nahimong babag. Usahay gani ako pa iyahang iduot, i-push nga do it no. So sikat pagkaminyo na mo hangtod karon mga kaigsunan wala ko kakitag problema nga kanabang against the ministry. So ibutang na to nga 101% ang iyang pag-support nako as pastor, as her husband nga diin na iya usab ko nga gisuportaan sikat pa kaniadto kay kaniadto gud mga kaigsunan sa wala pa ko nanguyab ana ako man ang gipahibalo ko daan nga mo ni kinabuhi pastor nya digi ka magsupak-supak ha. Ako daan ang gipahibalo nga mo ni kinabuhi pastor, pwede kang mabiyaan, pwede kang dili makakaon, pwede kang dili kapalit og lipstick, pwede kang dili kapalit og pagwapa o uban pa kay pastor ko. Ngano man di na daghang mga panahon nga kinahanglan ta mo sakripisyo para sa atong para sa kapakanan sa bulhaton sa Ginoo. So nakasabot siya ni anang tanan na may panahon nga mo'y siguro og maguol pero kabalo man siya gigibati na lang ang kaguol. Kulang ta sa budget. So tungod kay pastor ko, tungod kay naay mga buluhaton nga kinahanglan nga mas unahon ang sa Ginoo. Kay ngano ang importante man god ang langit dili ang pag-angkon sa mga butang ining kalibutana. So yaning nasabtan amo na nga wala may gihanda gyud kay sa igsuon really kita magmanig practical o maghanda man ko og siguro minimum of 5,000 ako na lang igastos ministry bulad-bulad lang sa tago doon. Kasi sa sunod na lang katuigan inana mga kaigsunan ang amo ang prinsipyo in life. Mas unahon na mo ang sa simbahan, mas unahon na mo ang pag kanang tawag witag pag-travel. Amo na lang tigumon ang kwarta para i-travel para sa mga bulator kay nagkadaghan ba atong simbahan ron mga kaigsunan nga ati manonon nya di ba na duol o gasto gasolina o niya dapat simbahan ron gitukod mga kaigsunan gasto gihapon na. So mo na giningon nga naagi mga sakripisyo kung atong tan-awon wa man poy mawala og dili maghanda mga kaigsunan di ba? Pero naay mawala pag dili nimo gastuon ang salapi nga gihatag sa Ginoo para sa simbahan. Di ba? So kanang 5,000 igsoon kog mo na imong ipalit og simento kabilya dako na nag-agi. Pero kanang 5,000 mo na imong kanon usar na kadlaw. So that is why so na wala lang una gyoy mga gitawag og kaon-kaon. Kan lang natural lang ang kinabuhi sa matag adlaw. Nalipay ra pud akong asawa nga gigreet siya siyang mga duha ka buok anak nga gitagaan og kini bang salaman to ilang gihimo dagoy nag-effort ako mga anak para silang inahan. So muna mga kaigsoon pasalamat sa Ginoo nga pinakanindot isuportado ang asawa, mapinanggaon nga asawa, walay supak sa ministry even 1% nag-support pagani sa ministry even sa iyaha unta nga mga personal iyang gisakripisyo para sa ministry. So muna mga kaigsunan nga karong adlaw February 25, 2025 I don't know pila edad 35 man siguro. Marag mao siguro to. So man akong pagpasalamat sa Ginoo gitagaan ko niya og asawa, babae nga diin dili na wala mahimong problema sa bulhaton sa Ginoo. Hinoon nahimo pang nakagaan sa bulhaton sa Ginoo kay grabe ka suportado. Hopefully kamo sa mga maulitaw dalaga pangitaan ninyo ngadto sa Dios nimo pangitaon adto ka sa Dios mohangyo nga padad-an kag babae o lalaki nga mahimong kaabag sa bulhaton sa Ginoo mga kaigsunan. Okay, so ato tas paghatag og pagtagad sa inyo nga mga messages. Maayong buntag na ni Brother Felix Angilan Lakinon. Good morning Pastor Kim. Gikan ni Lorefe Pukong Escuadro. Good morning Pastor Kim. O gikan ni Maricel Favillaran Ganyolon Garopel. Good morning Pastor Kim watching from Oman and God bless you always Pastor. Likewise Sister Maricel and also ni Haisi Baltasar Rimasog. Maayong buntag Pastor, have a blessed morning. Okay, dapat gilain nga minsay ato tagaan sa pagtagad gikan ni Brother Felix. Ay salamat kay nakapas pa jud ko sa imong live Pastor. Usahay mo replay na lang ko Pastor. Salamat. Gikan sa tong pinanggang igsoon ni Cuartero Gisrael.
May buntag pastor, may buntag igsoon, padayon. O God bless sa imo nga trabaho. Amping sa kanunay mga pinanggaog ni Sister Junaline Isidoro, may buntag kanyang tanan, may buntag sabda ni Pastor Charlie Isidoro, o isab ni Brother Jaime Magaliano, o ni Tilinda, may buntag kanyang tanan sa mga Magalianos family, o sa tanan nga naminaw diya sa may Atbang, diya sa may Lower Bulay, Upper Bulay, o sa uban pa nga mga dapit diri sa Barangay Tihel. O isab ni Sister Lorna Sir Don, good morning Pastor. Blessed morning sa tanan, maulanon nga kabuntagon, pariha day tani. Murag tibok din ning kuan Bisaya, tibok Pilipinas sa ni ron. Salamat nga makadungog na pud ko sa buhing pulong sa og saad sa tong buhing Dios. Salamat. Watching from Samal Island, Davao. Okay, salamat kayo ni Sister Lini Celeste Labitad. Morning, Pastor. Okay, dapagilain Sister Lini Narciso, gatapad din puros Lini. Good morning, Pastor. Good morning, Sister Lin. Gisab ni Elvi. Good morning, Pastor Kim. Gikan ni Frank Virano Caliora, ni Francisco. Good morning, Pastor Kim from Patria de Cebu. Mayong buntag sa tanang mga naglantaw na to nga wala lang nag-comment. Enjoy and stay blessed mga kaigsunan ko. Okay, may buntag diha ni Brother Albert Pabiliaran, Phone the Door, Pastor Rini Boy Matuog, o uban pa nga mga naglantaw, Brother Renel Dolingoy. Thank you for watching. Enjoy lang mga kaigsunan sa pagsunod ini nga mga bulaton nga makalangit padayon sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo nga walay pag ali-ali mga kaigsunan, kamaturan ibutyag sa kanginan aron madunggan ang kamaturan og ang tanan makadungog nga mosunod dinhi makabaton og kagawasan. Walay kapuslanan mga kaigsunan, nagpadayon ta pagwali pero padayon po nato nga gitabunan og unsay kamaturan kay sayang ang mga panahon ug oras. Wala sila masayod sa kamatuoran, kinabuhi mahimong masayang kung kini dili maagapan mga kaigsunan. Kay kabalo mo adlaw-adlaw adunay namatay, adlaw-adlaw adunay nakabsan sa kinabuhi. Unsaon na lang og wala sila masayod sa kamaturan. Maing buntag also diyan ni Nanay Auring. Thank you, Nay. Thank you for watching. Salamat kayo sa itong mga kaigsunan nga kanunay nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Okay, so sa tanan nga mga naglantaw mga kaigsunan, ini nga tong programa sa dili pa sa ato nga pagpadayon, maminaw na kita og mga mina sa tag-awit nga nindot kayo mga kaigsunan. Wa pa may nag-request aw. Kuan lang sa kini lang sang kani sa mga karaan ba. Na may mga karaan ding kanta mga kaigsunan nga nindot pud ni kaayo. Nila pa to patsyada. Okay, mga karaan, mga dugay na kaayo nga awit mga kaigsunan nga maghatag og giya sa ato nga mga kinabuhi o maghatag inspiration mga kaigsunan ko. So, stay tuned and stay blessed mga pinangga. You are now listening with Pastor Kim. Ang mudang sa labing halando, ang nagpabiling ubus sa pagbantay sa labing gamhana. Ang Diyos mao'y iyang manlalaban. Sa ring katalagma o sa makamatay na balagtian, ilikay gayud kikaniili si bisan kinsa nga nagsalig na.
iyang mga pako ug dili kagayon maunsa sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Diliw nga ikaw mahal ko sa katalagman sa kagabion o sa mga udyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampan. Mahimong mga bukan ang usa ka limo diha man sa kiliran mo napulo kalibot-libot kanino apan dili kagayud nang usa. Kay tabunan kaniya sa iyang mga pako o dili kagayon maunsa ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Kay tabunan kaniya sa iyang mga pako o dili kagayon maunsa ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Kay tabunan kaniya sa iyang mga pako o dili kagayon maunsa ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Kay tabunan kaniya sa iyang mga pako o dili kagayon maunsa ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Manalipod ug magbantay kanimo. Manalipod ug magbantay kanimo. Pastor King on air. Okay mo tong awit mga kaiksuna naguluhan og salmo. Di ba naaman na sa Bible? Napulo kalibol-libot kanimo apan dili gyud ka maunsa. Tungod kay na ang Ginoo, kung ang Ginoo may imong saligan, mahitabo ka na nga ikaw mas safety gyud mga kaiksun. Basa tag mga mensahe. Good morning ni Rona Jimenez Solidad. Good morning Pastor Kim og happy birthday di ay sa imong asawa. Gikan ni Vivian Mata. Good morning Pastor Kim. Please shout out from Pasig, Manila. Salamat Pastor. Okay, oras na ito mga kaigsunan. Sa walay orasan liha, alas 9:18. Kuno pareha ba rin kong cellphone? Andres kong cellphone ko, alas 9:20. Alas 9:20. Sige lang, 2 minutos rabi tayo diferensya. Mura kini cellphone, murag mo na pareha sa inyo ha, kay iyaha man ng orasan yan. Diba? Alas 9:20.
Dugay-dugay kita ni mahuman ron. Okay, salamat kay mga kaigsunan sa tanang gasunod og naminaw. Pulong sa Ginoo inyong madunggan og babatian. Unya paki-share sa atong live. I-share sa inyo nga mga friends sa atong tanaw pila ka buk nag-share. Murag jutay pa'y nag-share niya, daghan man kay mong galantaw. Paki-share mga kaigsunan ha. Ayaw mo kaulaw, kaya na mag-iuban, maulaw mo share mga kaigsunan ha. Lak, Kristuhano na de karon. Labi mag-share kag mga nagwalay sa Facebook. Lak, Kristuhano na de karon. Okay, usahay man pugod nga nung maulaw ta mga kaigsunan, mao po niyang kamatuoran. Di ba maulaw ta nga mo share sa mga nagwalay sa mga kinibitang nag-vlog diha or sa bana. Kasi man pugod na pugod tay gipang post nga pwedeng hugawa. Nagposta o nagsayaw-sayaw, pinakitang paa, pinakitang dughan, ga TikTok ta mga kaigsunan. Unya labi ang giwali again sa imong gi-post pod sa imong personal, nya mag-share ka og supak, amo nang di na lang kita mo share ane. Okay na mapugod tay binuhatan igsuon ko nga murag siaw kayo. Ha? Maula mo kitang mo share mga kaigsunan nagpulong sa Ginoo niya kita naputay gi-post or naputay gi-reels mga kaigsunan, ga-reels o ga-inom, ga-reels o ga-videoke, ga-reels mga kaigsunan o unsa pa na diya nga mga hugaw kayo, ga pinakitang paa, pinakitang pusod, pinakitang dughan, pinasayaw-sayaw, nya background mga kaigsunan, kalibutanon kay hugaw kayo. Amo na say kita lagi mga ulaw mga kaigsunan sa tong kinabuhi. Nagtawag ta og Ginoo pero ang atong binuhatan layo kay sa gusto sa Ginoo. So muna mga kaigsunan, usa sa dako gid nato nga talan-ahon sa atong kinabuhi, usa kini karon nga muguba sa atong kinabuhi, no? Kana bitaw ang atong mga post dili makapanalangin si Ginoo. Usahay mabut-an ra ta og kadiyot. Prangkal ni pagka-istorya mga kaigsunan kay ngano og dili ko nato ni maagapan mga kaigsunan mo dako ang problema sa kalibutan og kabalo mo ang mga katawhan mo nay mag-contribute sa kalibutan nga mahimo nga mapaabutan og mga trahedya. Abantay mo mga kaigsunan, asa mabukada sa Biblia nga gikalitra si Ginoo og sunog ng Sodoma ug Gomora, ning kalitra og lunop mga kaigsunan, gikalitan rag silot ang mga tao, di ba na hinungdan ang mga Israelites kung imong mabasa ang tibok istorya gikan Genesis mga kaigsunan. Diha ta sugod Exodus. Abot na sa uban pa mga libro. Puro Israelites nang gihisgutan mga kaigsunan. Unsa hinungdan nganong gisilutan si Ginoo? Tungod sa sala. Sala. Unsa hinungdan nganong midangat ang kamatayon, sakit, balatian, problema sa kalibutan? Sala. Wa tay lang kapasanginlan. Moingon ta mga kaigsunan nga mao ni hinungdan, apan actually mga kaigsunan tungod ni sa sala, pagpabaya sa tao. Mao ni nga kun dili na to maagapan sa ginagmay kaayo nga buhat nato mga kaigsunan mohatod ni sa kalautan sa mga tao ug dili lang ikaw nga naghimo sa sala, pati ang ubang tao, pati ang imong pamilya damay. Karon ikaw may kabisyo, ikaw may palahubog. Ay kung ina di madamay imong pamilya. Dili lang ang imong pamilya, pati ang ubang tao madamay pa. Madamay pa mga kaigsunan. Mag-drive kang hubog, maglakaw kang hubog. Ali na ka ng kalsada, niyag mabanggaan ka, ang driver pa'y makabayad. Ang driver pa'y reckless mga kaigsunan, uban pa na. Pero ikaw mo'y naghimo ana. Sudagan mga kaigsunan nga mga epekto nga makadaot sa ubang tao, makadaot sa imong kinabuhi, makadaot sa itong pamilya. Tungod sa pulong nga sala. Dili man siguro direct nga mingon ta nga sala mga kaigsunan, apan ang mga butang nga atong gihimo is mo guide nato padulong sa pagpakasala. Dagan kay mga butang igsoon ko nga mohatod ka nato sa sala. Watod ka nato sa pagka makasasala. So ang sala mga kaigsunan, kabalo mo usay bayad ni kamatayon. Kamatayon ang padulngan sa tao nga makasala. So kung usa ka tawo makasasala nakasala siya, ang padulngan ini kamatayon. Apan salamat sa Ginoo kay dili wala siya motugot nga magpabilin ang sala sa tao. Mahimo siya mga pamaagi igsoon aron ang usa ka tawo nga makasasala mahimong mahigawas. Mahigawas ang usa ka tawo nga makasasala, sama ka nato, sama nimo, sama nako, kitang tanan makasasala. Pero gipasaylo na tag Dios kingano
mituo man ta. Naminaw man ta siyang pulong. Naminaw man ta sa tambag. Naminaw man ta sa tudlo. Ug mituo ta nini, og sa diha nga pagtuo na to, nakabaton kita og maayong relasyon sa Ginoo. May panagdait na kita mga kaigsunan. No? Mao na nga sa tanang kasunod og naminaw karon, ayon yung tuguti in taon nga magpuyo kita sa sala. Paningkamuti. Kinahanglan na sacrifice ha. Maningkamot kita nga dili kita magpuyo sa sala o magpapuyo og sala o magkinabuhi sa sala. So daghan nga makasalanan mabasa ginato sa balang kasulatan igsoon ko. Muni dapat atong tinagsaon pagwagwag diha kaninyo kay ngano man kun dili ta nisgutan magduha-duha ta igsoon ko maikog ta nga na adunay mahiubos basig na di na mo suporta na mao man naman kayson mahadlok nga mahiubos si sister mahiubos si brother kay mao ra ba ni nagpatukod ning simbahan mao ra ba ni hatag og support balaka ka diha di ko mahadlok ka naman kayson di ko mabalaka kay ngano man ang akong gikadlokan nga dili na ko'y kasulting kamaturan kay ako nga pastor ako nga gitawag sa Ginoo base unya mga kaigsunan ko og ako'y hibasulan. Muslim ang kaigsunan sa mga preaching atong mabasa pagdasig pag-encourage pero igsoon ko do you think sa tanan nga miingon ka nga I agree, amen. Wa pa isa lang nagpuyo sa imong kinabuhi. Kabalo kay igsoon ko, even dili pa ka madasig. Even dili pa ka mo agree. Niya na nga pulonga. Pag once malinis ang puso mo, sutoy kas langit. Kailangan dito is malinis na puso. Malinis. Usana sa pinaka-importante na tong paningkamutan, malinis ang ating puso. Namumuhay tayo na banal katulad ng Diyos. No? Usag yun na sa pinaka-importanteng paningkamutan. Bisan pa igsoon ko nagbuhat ta siyang gusto pero hugaw kasing-kasing wa gyapon ay kapuslanan. Kay dili ba tanan nga nagbuhat sa gusto sa Ginoo. Tanan gyud nabuhat. Kay ngano dili lang usa ka sugo ang dapat natong paningkamutan, daghang mga sugo mga kaigsunan. So dapat sa matag usa ka nato maningkamot, una lang daan ang pagsimba. Ang pagsimba wala na naka-specific usa ka lugar. Worship is letting God smile. So ang pagsimba mao kanang pagpahimuot sa Dios. So ang dapat nga mosimba ang mga tao, ang may gininhawa, dili hayop. Kita, ikaw ug ako, dapat nga mosimba. Ngano man? Kita may iyang giluwas. Dili ang kanding, dili ang baboy, o dili ang mga hayop, kundi kita. Kita mo'y dapat mosimba sa espiritu og kamatuoran. Kay kini nga pagsimba igsuon ko, kung ato kining himuon, malipay ang Dios. Og dapat sa ato nga pagsimba, mahimo igsuon ko, nga madawat gunya. Kay dili tanan nga ning exert ka, o ni execute ka og pagsimba, nadawat ka na sa Dios. Ngano man? Naipagsimba nga unod nun, naipagsimba nga nadara kas kahig, naipagsimba igsuon ko nga mura og ningkuyog lang ka. Apan ang gipangita nga pagsimba sa Ginoo mga kaigsunan, kana gyung dulot sa imong kasing-kasing. Nga di gyud ka magpaawat, di gyud ka magpapugong. Kay mo simba gyud lagi ka. Muna mga kaigsunan, walay kapuslanan si tagbalik-balik og simbahan, wala na to klaruha ang atong dughan. Kung kay kini may gibati ba nga dili maayo. Mao kanay usa sa pinaka angayan natong himuon nga atong dughan limpyo. Wala kay gikayobsan, wala kay gikalagutan, wala kay tawo nga maipakang managad sa ning labayng tuig pero ning kalit ra kakausab tungod sa mga rason. Aron dili magpabili ng dili may simudughan isitol. Klaro ha, pangutana, asa nagigikan ang problema? Kung dili nimo pangitaon ang punuan, di nimo mahibal-an unsa hinungdan. So karon kung di nimo natagag pagtagad, mo nagingon daghan ba gibati nato igsuon ko nga nagulog-ulugan rata sa sitwasyon. Halimbawa, nahiubos ka sa katao, kay nakadungog kang istorya batok niya. Unya wa ka kabalo sa tinod nga istorya. De, gibati ka kiubos niya. Pero wa ka kabalo nga dili day tinuod. O wa ka kabalo unsa day tinuod nga hinungdan. So karon nagpabilin ang imong kahiubos, kalagot, kalain. Kay ngano og mayong ka nga wala ra maguna. Ako nagipasaylo pero nganong nausabang ka be? Ana ra ka simple be nganong nausabang ka?
Ngano di naman sama kaniadto, naa gigibati. Imposible kayo mga kaigsunan. Og nausab ka nga wala kay nausab ang imong nga treatment, nausab imong tinagdan, og wa kay gibati. Kay ngano, sa una lagi nga wa kay gibati, wala nganong indili man tumao pareha karon. Lakton mo istorya na gyud. So muna mga kaigsunan dapat isitol. Hatagi nagpanahon kay ngano, bisan pag nagwalampuson pa ta sa mga butang ining kalibutan na, niuso agtas pangabuhi. Pero kung naa kay bikil sa imong isig katao, naay wala masitol, apiki gihapon. Make it sure nga masitol na first mga kaigsunan ko, makigsitol ka para dili mausik og masayang kay timan eh. Kanamang mobalhin ka og tigumanan, mobalhin ka og leadership igsoon ko. Mibiya ka unya wala ka makigsitol, wala gyud nimo maklaro ang tanan. Kay mahitabuan pag wa ka makigsitol, sulaw man kay nang yatubang. Dili man kaigsunan ko ato gyud tinguhon ang tinuod nga pagsimba. Now ang tinuod nga pagsimba mao ka ng pagpahimuot sa Dios. Unsaon pagpakahimuot sa Dios, even gabalik-balik pagkasimbahan, sige pa kang gawali, sige kang gatudlo, sige kang ga-worship na igsoon ko, sige kang gakanta uban pa. Unya, sa likod nimo naaday kay wala masitol, naaday kay gibati nga dili mayo sa imong isig katao. Ananan. Problema na igsoon. Muna sa akong kinabuhi, usa ko mawali, usa ko mutudlog uban pa, naamagi mga problema. Ako sa siguroon, nga ang tao nagpasakit nako, ang tao nga nagbuhig mga pulong di ba, ako sa gisyang higugmaon. Nga sadyang mawali ko nga wala nagisakit mga kaigsunan ko. Ha? Nga wala na bay, nga wala ko'y gibati niya kay kabalo mo, magwali ko din unya na ako'y gibati sa kong isig katao. Kalaina ko no. Ha? Kalaina ko no. Ha? Kalaina kuno igsoon, muna nga usata mo magsigi magpadayon sa ministry. Kay ngano nagtudlo beta nga mas mayo ning may relasyon makaigsunan na otro po dayta naa po dayta gikahiubusan. Naa po dayta wala na nato tagai og pagtagad. Dili mayo og naman gali problema. Una, pakigsitol, pangita ang source, pangita ang issue. And then, mao din ang issue. Sige, magpinasayloan na ta, ibalik na to ang kanhing may relasyon. Amo ba na mga kaigsunan ko og mga usab na matingala lang wa nay tagdanay wa nay pansinay mao na mga kaigsunan ko way klaro na buhata. So dapat we the leaders kita may mohimog lakang aron og unsay mga problema diha mga kaigsunan masitol kay ngano lisod kayo nga usab ta ani wala masitol mga kaigsunan wala pangitaig pagi nagakapoy-kapoy na lang tag sinimba ani mga kaigsunan. Ha? Kapoy-kapoy lang ta nagsimba mga kaigsunan. Timan ini ha? Gasayang ta sa atong panahon. Pero naadi ay wala nato mahuman. Nagtudlo ta sa pagkamatarong pagkabalaan, nagtudlo ta nga mahimong mahusay dahil sa Ginoo. Unya, mismo sa atong kaugalingon, wala ta kasitol mga kaigsunan. That's a big issue. That's the big problem. Ug naa may nasuko nato, that is normal. Pero at least dili kita mo hinungdan or dili ta involved. Kung involved man ta kung kabahin sa pulong sige nasuko siya nahiubo siya. So wala na problema kay normal man nato itudlo ang kamatuoran. Pero mo depensa ta igsuon ko bisan kamatuoran atong dubitsaan kay mahadlok pang hikayobsan og tao. Mamili ka. Kayobsan og tao, kayobsan Dios. Ha? Muna mga kaigsunan. Kapoy nang sige tag simba, si tagwali, si tagsulti igsoon ko sa kanginan unya resulta. May gibati ka muna ako sa akong kinabuhi. Ako gi paniguro, Lord, di ko ganahan nga magpa-pretend. Hayaw ta mo pagpa-pretend mga kaigsunan that you are okay. Basig buhi pang imo, bisig lawas na lay buhi nato ani, ang atong espiritu, ang atong relasyon sa Ginoo patay na. Di ba na mahalata? Yes, okay ra gyud. Prangkahanay ni mga kaigsunan nga naman atong itudlo nga dili ta magsayang sa tong panahon kwarta kay basig ato ta miuswag ko, mitubo ko, nindot kay nga akong palibot walay kuan gyud. Pero kagabantay out of 100 people around you okay nang 99 basig na usa igsuon ko nga nabikil. So sa buhaton una ako sa kuha mo himo gyud ko public apologize if ever nakasulti ko na dili mao diha kaninyo. So ang buhaton is pane ingna ko sulti ko chati ko kay ngano basig na ay mga
naay mga butang akong nahimo nga nakapahiubos, nakapasubo, nakapasakit diha kaninyo, but siguro mo ni siguro ang kompleto kag ebidensya ipakita kini, ipadayag kini kay ako kung ato pa nantun-an ha, dili pa na ditso na kong i-accept ato sa nantun-an. Kay kung mga personal lang dili ka bahin sa Bible, so ato nantun-an siya ug asa ko dapita nagkulang, asa ko dapita na sipyat kay basig nakuratan ra ko uban pa, so ato nang isulti aron ato nang tun-an ba palitag issue sa Bible. So palitan pastor, nalain gyud ko nimo aning bahina ano man dili man ni mao ning imong gisulti. Abay sige okay, niingon man ka nga dili mao, tagai ko sa imong kompletong ebidensya kay base putog na sipyat ko. So nasipyat ko, di ba ko pasaylo nimo? Og dito sa Dios, basig dili maong pakahan ay di mao paka-deliver, mo pasaylo. Wani napita pastor, mao ni ipadayag ang imong nakita nga sayop. Og siguro nga kompleto ka sa mga saksi, kompleto ka sa ebidensya, kay imo nang napamatud-an nga sayop yun ko, akong dawaton. Pero og dili po ka kapamatuod ana, aksi po ka nga, nasipyat po ka. Di ba? Pagkahuman ana, back to the normal, back to sa good relationship. So di ba, dili gid ikadinay nga no issue, mga karaan ganing tao sa Bible, naamang gani sila paglantugay. Pero nasitol ra ano man, mas naghari ang gugma, mas naghari ang pagminahalay kaysa mga butang nga dili makatabang. Aton tanawon, kung aton tutukan kining mga butang nga nahimong issue karon, nahimong problema, nahimo siyang gap sa relasyon, makatabang pa ba sa ministry? Makatabang pa ba? Halimbawa, example himo tag example. Nagkabikil ang worship leader o ang guitarist. Nasa'y problema nga gamay lang. Mangutan ako. Sa pagsimba, makahimo pa ba nga magka-team silang duha? Dili na ko mo gitar, dili na po ko mo kanta. Mangutan ako. Dili ba maapektahan ang tibok simbahan? Hala, wala naman tay guitarist. Hala, wala naman tay song leader. Di ba apektado ang tanan? So igsuon ko, dapat diha sa pagsunod sa Ginoo, daghang maapektuhan. Ato bang tugutan nga tungod lang ining gitawag og garbo. O kini pong glory me, o kini pong ownership. Kining ownership o kining pride, mga kaigsunan, og mo ni maghari. Garbo niya nga kanabi taong naik tao nga ganahan gyud nga siya mo'y ma-recognize. Ganahan gyud nga ma-recognize siya in public, igsuon ko. No. Don't do that. Sa ako nga kinabuhi makaigsunan, even di ko ma-recognize, di ko maila, mas pilion pa nako nga kana may tabo kay ngano ibasahan ng Mateo. Mga kaigsunan, dili na kinahanglan nga mahibal-an, masayran, o kinsay tag-iya, kinsay amo, basta ang importante nabuhat ang kabubuton sa Ginoo. Mao kana mga kaigsunan nga usa sa ato nga ginatudlo. Di na kinahanglang maka-recognize pa. Sama bitaw ng pag-introduce sa magwawali mga kaigsunan. I want simply. Kay mostly sa mga pag-introduce, hisgutan pa ang background, school attainment, unsa ba na siya, og uban pa gyud. Mao ni siya, he graduated at mao na parte daghana gyud nga mga backgrounds, usa siya kakuan by profession, he is blank. Og uban pa. Dili man pud sayo pigson ko, pero dugay na. So, sometimes ang tao, minaw tani kay abogado ni, minaw tani kay engineer ni, minaw tani kay doktor ni. Ang pagkapastor, limtan. Igsoon ko, simple lang. Maminaw ta sa pulong sa Ginoo, nga diin gamiton ang iyang anak, alagad, nga matinud-anon kayo. Kana lang. Wa na'y daghan pang kuti mga kaigsunan ko. Wa na'y daghan pang istorya. Dapat pirmi natong ma-promote si Jesus sa atong kinabuhi. Munang balik ta. Sa atong pagsimba makaigsunan ato siguroon nga hinlog putli ang atong mga kasing-kasing.
Kabantay mo kung maghalad ganita niya, kung nakabantay kita nga adunay nasilo, adunay wala mahimuot or adunay medyo na problema. Dili sa kay ngano di madawat. Mo na gingon sayang ang imong ginahimo karon. Unya wala day ni matagaig pagtagad ning mga ginagmay nga isyu igsoon sa kinabuhi. Di ba? Muna itong itudlo og giya mga kaigsunan, tagaag pagtagad, tagaan gina siya og panahon. Ato sa tagapagtagad pod niha kay ang atong topic paghatag og pagtagad, ato sa tagapagtagad nga mga nag-message mga kaigsunan ha. Lamat kayo ni Brother Gilon Mingkito Garces. Okay, matod niya. Sining klarohon gyud ha. Okay. Prangkahanay ra jud ni imuha pastor, kami nga naminaw maka check jud sa among kaugalingon kung okay pa ba ni. Tinuod na. Prangka gyud man kay suna i-check gyud kay wallet tas Facebook, wallet ta bisan asa. Klaro na to ditong kuan kay basig buhi pa ni ato ang lawas pero patay na tong espiritu. Tinuod kayo nga kapoy na lang jud ta kung naapay secret life sa kinabuhi. Sikretong kinabuhi sa kinabuhi. Mo na makisa tinuod na natay sikreto bang dili mayo, sikreto di ay niya sa public petit ang okay ha. Daghang ni agree pero makaigso mo na ako gausik lang ko sa kung panahon. Pag naa day dili mayo sa kundughan. Gikan ni Flores Lowens. Blessed Tuesday morning po pastor. We are watching and listening from Montalban, Rodriguez, Rizal, Manila. And also happy birthday to Pastora Aisa Makasal. Salamat brother Flores. Arita diri sa ubos. Payong buntag sa tanang kaigsunan ko diha ni Kristo Jesus. Nawala man. Live karon na pastor diri sa Malalay. Salamat sa atong buhi nga Dios. God bless. Nakatanaw. Okay, nakatanaw okay sa live pastor kay na ako Barangay Hall naka wifi. Salamat Sister Janice Zangwinsa. Kita-kita niyo sa March 30 diha sa Pulo Alcantara. Mga kaigsunan, bago tayo sumamba sa Diyos, suriin muna natin ang ating sarili, ang ating buhay, ang ating puso, ating damdamin, lahat suriin natin bago natin sambahin ang Diyos. Bakit pastor kailangan suriin? Sayang sayang. So kung nakikita natin na mayroong problema sa ating kalooban, sa ating puso, sa ating isip at ano pa ba? So hingi tayo ng tawad upang makikita natin ang kaluwalhatian ng ating Diyos. Diba? Kasi hindi natin makikita ang Diyos, hindi natin siya ma-feel, hindi natin siya maranasan kung may something sa ating puso, may something sa ating buhay. At walang silbi yung patuloy nating pagsamba kung mayroon naman problema sa ating buhay. Di ba? Walang silbi. So dapat maayos. So kung may dapat mang ayusin, ayusin na agad. Huwag na nating patagalin. Bilisan natin. Di ba kung mababasa niyo ang sinasabi ng Diyos sa banal na aklat sa Matthew 7:21. Hindi lahat na tumatawag sa akin na Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa langit, kundi yung sumusunod lang sa kanyang mga utos. So, ito ay isang utos na kailangang malinis ang puso. So, paano natin matatawag na malinis? Dahil ba ay sumasamba ka? Malinis na ba yung puso mo? Dahil ba ay pumupunta ka sa simbahan? Dahil ba ay nagbibigay ka? Dahil ba ay nag-preach ka? Nagtuturo ka? Malinis na ba yung puso mo? Isa na ba sa dahilan na pagiging malinis yung nagtuturo ka? Hindi. Ang pagtuturo is isa yan sa mga bunga. So, bago tayo magturo, bago tayo magbigay, ay meron tayo. Naintindihan nyo ba? Bago tayo magbigay, meron tayo. Paano ka makakibigay ng isang bagay o gusto mong bigyan siya kung wala ka? So, paano ka magturo na magpatawaran tayo? Hindi ikaw, hindi naman nakapatawad.
Paano tayo magsasabi na magmahalan tayo? Ikaw naman, mahal mo ba yung pamilya mo? Mahal mo ba yung anak mo? Mahal mo ba yung kapwa mo tao? 'Di ba? So mahirap yung gawin. Pero ito ang sabihin ko. Huwag naman tayong magpa-pretend na tayo ay banal, tayo ay malinis. Pero sa ating puso may karumihan. Alam nyo, hindi yan makikita ng mga tao. Hindi yan makikita. Yung sa loob mo, hindi yan makikita. Yung may dinadama ka, yung may sakit ka, minsan lang, pwede nating mapansin. Di ba? Oh, nakapansin ako na may problema si pastor. Napansin ko nga may lihim na pagtingin. Di ba? So, merong ganyan. Merong mapapansin natin, pero parang wala lang. Hindi lang nagpahalata. Pero mahahalata din 'yan. Kahit gaano mo pa kagaling na magtago, lalabas din 'yan. Hindi mo 'yan maitatago forever. Ha? Hindi mo 'yan matatago forever. Malalaman at lalabas din 'yan. Isa 'yan sa pinaka-importante na bagay. Suriin natin ang ating mga buhay. Suriin natin ang ating mga puso dahil gumagamit tayo sa salitang pagsamba. Hindi ba natin alam kung ano yung pagsamba? Ito ay pagpupuri, pagbibigay kaluwalhatian sa ating mahal na Panginoon. Gusto nating mapasaya siya. Ha? Di ba kung naalala niyo yung sinasabi ni Satanas, ng demonyo, ibibigay ko to sa iyo lahat kung sambahin mo ako. So, worshiping is very important. Napakahalaga na magsamba. Ano ba yung pagsamba? Ha? O, meron pa sinasabi ang ating kaibigan. Sabi ng Biblia, walang lihim na hindi nabubunyag. Oh, walay tinaguan nga dili matsakpan. Walang lihim na hindi nabubunyag. Kaya, kahit gaano po mo pa kagaling na maglihim, magtago, mabubunyag din yan. Kaya, mas mabuti na ngayon, ibubunyag na natin. Lord, ako'y nagkasala. Ako po, Lord, nakagawa ng ganito. Meron ito, ang dami kong kasalanan sa iyo. Patawarin mo ako. Di magaling, maganda. At isa yan, kung makikita yan sa mga kaibigan mo, sa iyong pamilya, sa mga churchmates, umaamin. Kaya, isa ito sa pinakamahalaga na nakikita nila na nagtuturo ka na aaminin ang kasalanan. Ako sa aking buhay, naka-commit din ako ng kasalanan. Pero hindi pwedeng magpatuloy ito. Kailangan kong aaminin na ako'y nakamali, ako'y nagkukulang. So, malagay sa isip ng ating mga kapatid na si pastor, ang aking kaibigan, inaamin niya ang kaniyang kakulangan, kaniyang kasalanan. So ako din, aaminin ko. Alam niyo, kapag nagtatago ka, naglilihim ka, wala yang magandang idudulot sa buhay mo. Para kang nagtatago ng isang basura. Alam niyo ba kung magtatago ka ng isang basura or patay na hayop? Ha? Lalabas. Sisingaw din yan. Puputok yan. Ha? Alam niyo ba pag, ano ba yung tinik? Tinik ang siguro yung Tagalog sa tunok, tinik. Pag ilihim mo yung tinik, ayaw mong ibutin. Anong mangyari? Magbibigay yan. Ang tawagan na is matitanos ka. Baka matitanos ka. Matitanos ka igsoon pagka na nga sakit, puot, hapdi, uban pa nga naa sa sulod nimo nga dili may gibati, yan ang sisira sa buhay mo pag hindi mo yan nakukuha. Pag hindi mo yan natanggal. Problema ginaigsoon sa maabot ng panahon. Kaya ngayon, hanggang maaga pa, may oras pa, may panahon pa, bunutin na natin yan. Ibto na nato na.
magpasaylo na ta, mangay na tagpasaylo. Na problema, isito na yon. And then, sa atong pagsimba sa Ginoo, wow! Madama, mabati dayon nato ang presensya sa Ginoo because you forgive. Once you forgive, you forget. Tandaan niyo yan. Kapag ikaw ay nagpapatawad, kinalimutan mo na. Huwag mo nang ulit-ulitin. Kasi, pag ulit-ulitin mo yan, maulit ang problema. Ha? Ang sabihin mo, yung mga magagandang alaala. Ha? Di ba mayroon naman kayo magandang alaala? Nakasama kayo, pero sa bigla lang naglaho parang bula. Huwag naman. Kaya ito ang i-share ko sa inyo. Marunong kang humingi ng tawad, marunong ka ding magpatawad. At marunong kang dapat marunong kang kalimutan mo yung lahat na mga pangit na mga bagay na nangyari sa buhay niyo. You have to forget everything what you've done. Forget it. And God will give you peace of mind. You know what? In every struggle that we continue to put in our mind, it will gives problems, heart attack. Heart attack. Maraming namamatay dahil sa patuloy na iniisip yung problema. Patuloy na pinasok sa puso yung problema. 'Di ba? Kaya na heart attack. At alam niyo ba, maraming namamatay sa maling akala. Wrong definition. Di ba, kabantay mo? Daghang kay nangamatay igsoon, di wagi klaro. Wagi klaro mga kaigsunan. Nga kahimtang sa kinabuhi. Namatay ra sa sayop nga pagtuo. Di tinuod. Muna lisod kay ba, nagpadayon ta pag-alagad si Ginoo kaigsunan niya, nagtuo ta nga wala di ay kamatuoran ni atong gikuan mo na gyud na. Namatay ra ta sa walay klaro ani. Di minsay atong igsoon ani. Ato ni taga pagtagad si Brother Flores. Pati ning ining lisa maning kuan ani balog masabtan badagoy ni nato, mag-practice ba ta ani? Di basahan nyo ni makaigsunan, butangi pog Bisaya. Brad Lewins. Ano ba kay Bisaya ng Bible? Luke 18:10-14 NIV. Parable of the Pharisees and the tax collector. Self-righteousness. Two men went up to the temple to pray. One a Pharisee and the one other a tax collector. The Pharisee stood by himself and prayed, God, I thank you that I am not like other people. Robbers, evildoer, idolaters, or even like this tax collector. Ipilayan na rin. Ito ni masahon. Okay. But a tax collector stood at a distance. He would not even look up to heaven, but beat his breast and said, God, have mercy on me, a sinner. Kung atong tanaw din mga kaigsunan, ato sa tiwas sabi, ada pa, gamay na lang. I tell you that this man, rather than the other, went home justified before God. For all those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Mga kaigsunan, adunay tao nga diin nagampo po siya. But ang iya nga pag-ampo mga kaigsunan, muramag sa bading pagklasihan pagkampo ang muraman og nagpataas sinoon. No? Unsa may mga kaigsunan unsa sa Parisiyo, no? O kining tax collector.
and siya. Nagpasalamat ako kanimo Ginoo nga dili ko pareha ni anang tawhana. Ubang tao nga kawatan. Ha? Kining mananapaw ug uban pa nga mga nagpasalamat nga dili ako ingon ana Ginoo. Pero ang usa ingon mga kaigsunan nga kini ganing sa to? Nga diha sa usab sa halayo distansya nga wala gani muyahat sa langit. Nagpasalamat siya sa Dios. Nagpamukpok but he beat his breast and said, God, have mercy on me. Kaluoy ako nga makasasala. So gihatagan ni mga kaigsunan ko nga asa may gikhimutan, asa may gidawat. Ang tao mga kaigsunan ko nga grabe ka mapainobsanan. Na? So ang lesson ani mga kaigsunan ko, kinaghantang hitabo igsoon nga kanabang mura na og we are praying but we are nagpray ta but murag kuyog ang pagka hinambog badagway or pagkamapahitason pero nagpray. Okay? Ga-pray. So mga kaigsunan, not only we are praying but atong siguradoon nga kuyog ka nato ang pagkamapainobsanon. Mapainobsanon. Mapainobsanon. Muna'y usa mga kaigsunan ko timani ha. Dili biatanan nga pag-pray nato gidawat, posible pa ning kaligut-gutan pa ni. So dapat maantigo ta nga sa atong pag-pray is puno kini og pagtuo. Sunod, puno kini sa pagkamapainobsanon. Og sa atong pag-pray, kuyog ang pagtuo. Usahay man gud netong pag-ampo murag nanugo. With a humble heart. So inyo na mabasa na mga kaigsunan ha. Gibutang na ni Brother Flores. Salamat igsoon. So dapat sa ato nga pag-pray, sa ato nga pagsimba igsoon ko, kana magsimba ta diha sa simbahan ba? Atong klarohon mga kaigsungan nga makapaymaya ta sa Dios. Magsimba sir pag surisoroy, magsimba sir pag silpon. Simba nga usahay man kaigsoon magsimba pero atos layo. May pawa na lang kamo adtog simbahan oy. Di ba? So may kapuslanan ni adto ka dito niya magsira kag surisoroy, di ka maminaw, di ka mo participate, pagpauli na lang ay. Inabi na mga kaigsoon, prangka rin itong mga istorya, aron dili ta mahimo mga kaigsunan kung kusik-kusik, gasayng-sayang itong panahon. Gasto-gasto lang ta gasolina. O musimba malamang ka, nya dili ka mo participate, ay pay wala. Ano man, wala gira resulta. May moto gawin ang Dios ana. So atong giklaro, una nga musimba gyud ta is first, ang atong kasing-kasing. Magwali ta, magtudlo ta, atong kasing-kasing. Muna atong siguroon, kay basi igsoon og buhi na, lawas na lay buhi na to ani. Pero nga atong relasyon sige no, perti na yung pagkapataya. Muna mga kaigsunan, nga usa ka na sa dako nga isyu sa atong kinabuhi, kung okay pa ba ta? Muna mga kaigsunan, okay pa ba? Wa ba'y na nga usab? Basig na nga usab mga kaigsunan. Mga kaigsunan ko, ani, Bible ang basihi, Bible ang tun-i. Ayaw pagditsog adapt. Ako itudlo ninyo, ayaw magditsog adapt sa kong gitudlo. Ayaw ka nang iagi yun o grabe nga pagsala. Grabe nga pagbulubalansi. Amo na itudlo ninyo. Ay mo ditsog adapt sa gitudlo ni Pastor Kim, ayaw hagi ninyo pagbulubalansi. Ang ngayan ba? Makatabang ba? Husto ba? Kay dili ba tanang sakit nga pulong og imong balansyon makadaot sa imong kalag. Ang issue dinhi dili kaayuhan sa tong lawas kun dili issue dinhi kasiguraduan sa atong kalag. Kay adunay mga pulong sakit paminaon maka-disturb sa ato ang lawas pero makaayos sa imong kalag. Mamili ka.
Dili ba putanan nga nindot kaing wali, mahimuot ang lawas, ma-enjoy kita, makaayo sa atong kalag. Munang ayuha gid ninyo pagbulubalanse, pagtimbang-timbang, pagsala, tun-i, pag-ayo sa mga nadunggan nyo nga gawali sa Facebook o bisan asa, kung unsa gyud. Muhatod ba nimo nig langit? Ayuha gyud. Kung mahimo, kung gina-check nimo katulo, kapulua. Kapulua, unya basihi ang Biblia, tuni ang Biblia, ayaw lang pagdepende usa ka bersikulo, ay lang pagdepende anang pila ka book, hotda ng Biblia. Pagtanaw mo ng adlaw-adlaw, nagtudlo ko, nagiya ko, nagdasi ko, basaha ang Biblia para masabtan nimo ang tanan kay basi pa. Uperte nimong insist ana makaigsoon ko niya. Wa ka kabasa sa tibok nga istorya sa Biblia, ma-problema gyud na. Kinahanglan basahon nimo ang tibok kasulatan. Monday to Sunday, January to December, adlaw o gabi, pagatuni, pagabasahe. Pagabasaha. Kalisod kung mo comment lang ta sa usa lang ka verse ang ato ang anal. Muna kayo, little knowledge is danger. Ay kumpiyansa igsoon. Muna nga dapat lantaw ka, minaw ka, subaybay ka sa mga pulong sa Ginoo adlaw-adlaw. Ayaw pagkumpiyansa sa imong kaugalingon igsoon. Kay basi ba o kanang gamay nga imuha karon nga nahibalan unya imo dayo ng gamiton, dili man sayop nga na kay gamay pero paningkamuti nga mo upgrade mo tubo na aron dili na maghatag og dangerous igsoon. Halimbawa, na kay gamay nga kaalam may tungod sa kuryente. Igsoon rest kay ng kuryente. Maglinya ka, niyawa ka kabalog unsala ni, risgo na. Di ba? Lalo na kalag na ni igsoon. Kay basig nagpaday, ari ini ra kong pastura kay okay kayo. Okay rang mo inom-inom. Okay ra kayo tutabako gamay. Okay ra kayo ni? Okay ra kyam. Na, klaro ha. Kay dili ba tanan nga luag para langit, di po tanan nga hugot malangit ka. Mahayahay ka. Kay nay hugot pero langit ang padulngan mga kaigsuonan ko. Malay
On air. Pastor Kim on air. Okay, salamat mga kaigsunan ko sa inyong pagsunod o pagpamina. This is Shine FM 95.9. Nagsato nga Facebook Live. Mayong buntag ni Pastor Renato Saison nga nausab diha sa may Basay. O nausab nagatiman sa Shine FM 95.9 sa gihapon. Nga naga-broadcast diha sa may Basay, lungsod sa Basay mga kaigsunan. May buntag kanimo Pastor? Guided my faith through the darkest night. Always the best. Okay, sa tanang nagsunod og naminaw, good morning pag-usap. So it's time for me to si bye-bye na. Manamilit na ta kaninyo mga kaigsunan. Shine FM, there's victory. Hearts are healed, souls are Salamat sa tanan mga naglantaw o sa tanan nga nakiguban ka na to. Atong pahinomdom gyud nga ayaw ninyo tuguti nga maghari ang dili maayo nga nasimundughan sa nagpadayon ka pag pangalaga dapat igsoon ko ang atong kasing-kasing hinlo ug putli mga kaigsoon ato ka nang paningkamutan kay ngano walay kapuslanan atong pagpadayon pag-alagad sa Ginoo sa ato nga pagwali sa atong pagtudlo sa atong pagsimba sa atong pagkanta paggitar nga naa day dili maayo nga atong gibati sa atong nga dughan mga pinangga. families are mended, community strong. Together we sing this victory song. The music uplifts, the spirit draws near. In Shine FM, His presence is clear. In Shine FM, there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM, there's victory. Okay, daghang salamat. Moadto kita sa pag-ampo mga kaigsunan ko. Importante gyud ang pag-ampo sa dili pa ko hingpit nga manamilit. Amahan mo nga langit nun. Salamat Lord ining oras ug takna sa kabuntagon. Salamat Lord nga ikaw naghatag kaligon kadasig ka namong tanan. Lord, dili mahimo nga magpadayon kami sa pagtawag kanimo, pagsimba kanimo, pagyukbo kanimo nga naidili mayo sa mga dughan sa mong pagbati Ginoo. Lord, kinahanglang amo ning pag-ipaglaban, kinahanglang ang kamatuoran, ang pagminahalay, ang pagpinanggaay. Usa ka na Lord nga imong gikalipay nga pagsimba diha kanimo. Kay ang pagpasaylo, ang pagpangaypasaylo, makalipay, makahimot kanimo usa ka na sa paagi nga makasimba kami diha kanimo. Lord, among paningkamutan nga ang tanan nga dili maayo sa among kinabuhi, ang pagpasaylo, ang pagminahalay, pagpinanggaay, ang tanan Ginoo nga kasuguan among paningkamutan nga among mahimo. Dalaygon ka, salamat sa imong mga pulong nga gipahinomdom diri kanamo. Lord, tanan nga naminaw naglantaw karon, kaayuhan sa balatian, problema kalisod, nasulbad na kay mituo man kami diha kanimo. Salamat Lord sa tanan. Ako kining giampo. Pinagi sa mga anak nga mao si Kristong luwas, kitang tanan magaingon. Amen og amen. In a world Okay, salamat mga kaigsunan. Dinhin lang kukutob sa lamat sa tanan nga naglantaw naminaw kanato karon. So sa ngalan o da pala yung mga mensahe. of family. Thank you very much para sa pagbahagi ng salita ng Diyos sa bawat isa po sa amin, Pastor Kim. Bye-bye po, Pastor. Salamat, Brother Luwens. Thank you. Maraming salamat sa iyo. Ingat kayo dyan palagi sa Maynila lahat. Take care, everybody, all over the world. Okay, God bless. Ang alas sa tibok pwersa ng mga sibianan, kini si Pastor Kim Ryan, absent makasaulmang ngayon sa katapusan. Nga sa tanang plano, sa tanang gusto natong pagabuhaton, dinis kalibutan, pwede ka natong sipyatan, apan na yung sipyatan, pagtuog, pagdawat, naging si Kristo, isip personal nga manwas na. Salamat! May buntag ka natong tanan. By the way, nakalimot ko pag-greet ni Nanay Nining. Nay, may buntag ka nimo. Thank you sa pagsunod ni Nanay Nining Roda diya sa may mag-ubay. Thank you very much, Nay, and God bless you. Ban sa tibok nimo nga panalangin. Bye-bye, mga kaigsunan ko. God bless.